karon na magkonsulta sa lain na pagkakalawaton by ni Eustaquia. Ayo sis nanay dia sud ko ha nisud na gyud ko. Apil mo ron ha sa kon ha. Apil mga kids ha. Si nanay no. Si nanay Eustaquia. Siya atong pagkakalawaton karon. Magsugod ta. Nay, may buntag. Sis, may buntag. Dalaygon kang Dios sa makausa. Ani anasag ko nay. Karon ding Domingo ha, atong gisaulog ang solemnidad sa Corpus Christi. Ang anaa sa Eucharistia, ang samahan sa anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Pagkabalaan gayod niining pangilin, din si Kristo mao ang atong kalanon. Ang iyang kasakit atong nahinumduman, napuno ang atong kasing-kasing sa grasya, ug kita nakadawat sa saad sa himaya nga umaabot. Amen. Atong basahon basa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kani, biabi sila ni Jesus og gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Og giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinun-an og niingon. Paagtua ang mga tawo sa kasigpit nga mga balangay og umahan aron mangitag pagkaon og butanan kay hilit kining dapita. Apan mingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila mitubag, 5 ka pan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba na manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo og papunduka sa tinagkalim-an. Ituman kini sa mga tinun-an og gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 ka pan og sa 2 ka isda. Og nihayat siya sa langit, nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan o gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tao. Nangaon og nangabusog silang tanan. Og human niini nakahipos ang mga tinun-an og napulog duha kabukad nga salin sa mga tao. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa makausa, may buntag nay. Dalaygon ang Dios. Mungguha sa ako nang giingon, atong gisaulog ang Corpus Christi. Atong Ebanghelyo mga igsoon, nagtuki kini sama sa Eucharistia, sama sa pagsimba nato, no? Sa matag Domingo, sa pagsimba, makadungog kita sa balaang pulong Ginoo ug makadawat sadta sa balaang lawas ni Hesus.
sama sa Ebanghelyo atong gibasa karon, dunay nag-describe kini sa bagang panon sa katawhan, no, dala ang mga masakiton nga madasigon silang maminaw sa pulong sa Ginoo, nagtapok sila unya sama sa ikong pagsimba, pag-attend gyud sa Holy Mass, nga kita makadungog sa akong gingon, makadungog o makadawat sa balaang lawas ni Kristo. Mga igsuon, makapangutana ta, no? Brother John, nganong balaang lawas mana ni Kristo? Nga, kina concentrated raman na kining ato ang hostia. Mga igsuon sa kaparian, no? Gali giisa na o doon na say transformation. Siya transform gikan sa concentrated nga pan sa padong na sa balaang lawas ni Kristo. Kay kini nagkumparasad sa kining ato ang ebanghelyo nga si Papa Jesus nagkuha sa duha ka pan unya gipikas-pikas niya gihatag sa mga tinun-an, no? Gihatag sa tinun-an o ang mga tinun-an usab gihatag mo'y naghatag sa katawhan, sa bagang pundok sa katawhan. Mga igsuon, kini usab makita gyud nato ang milagro, no? Imagine mga igsuon, ikuha si Jesus sa 5 kapan, 5 lagi kapan ug 2 ka isda. O sakto ko no, naminaw gyud ka isda. Sa 5 kapan, imagine ang pakanon nimo 5,000, 5,000 nga tao. Imagine, unya, tinun-an, kini ba nang wala sila'y salig ba? Nga, paigo ra ba ka ni Papa Jesus? Matutudlo, paigo ra ka kaning naaraman tay 5 ka pan, unya, 2 ra ka isda, paigo ra ba kadaghan aning tao? Otong sila, gingnan sila anduan sila ni Papa Jesus nga palingkura ang mga tao unya gipikas-pikas ni Papa Jesus ang pan hangtod gali nga naapagyoy sobra. Nagmatuod nga ang milagro, no, ang milagro sa pan nga sa ato sang kaugalingon kita mga igsuon normal na gyud nato sa atong kinabuhi, no, sa tawhanon nga kinabuhi nga kita wa gyud salig ba, no, nga ang kining nga butang kita dili pa gyud nato paigo, no, sama sa katungpan og isda gamay ra kaayo pero para kay Papa Jesus sobra na to, no, sa kagamay ang gamay ni Papa Jesus sobra. Pero sa ato ang gamay kulang, no? Kay tao ra man tab lisod kayo kuanon ang kining ang tawhanong kinabuhi, no? Nga kita nagpasabot katusad nagpasabot nga kita mosalig gyud ta. Nga satisfied gyud ta nga kini dili gyud ni siya sakto ra gyud ni pero imposible nga kuno kanang tuuhan, no, nga masakto to sa kagamay sa unya libo ka tao unya kining karon sad mga igsuon gipadayag sad nga kitang mga tao nga makapaminaw sa balaang pulong sa Ginoo ug makadawat sa balaang lawas nga ato sang ipaambit sa atong isig katao. Kay sama sa ebanghelyo ningon si Papa Jesus sa iyang mga tinun-an nga kamoy magpakaon. 5 ka pan unya 2 ra ka isda. Paigo ba ka ni? Mutong niana sila ni Papa Jesus nga
mangagto mi sa merkado o moagto mi manglakaw mi para mamalit. No need na. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Tanan, Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. Dios among amahan, makagagahom ug walay katapusan, masaligon kaming nagsampit kanimo, nga ang lawas ni Kristo, nga nadawat sa among igsuon, nga si Eustaquia, magdala kaniya ug malungtarong kabaskog, sa hunahuna ug sa lawas. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom ug maluluy-on sa tanan, sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ng Dios. Todos lolo sa nimo ha. Sis, may buntag sa tanan, brothers, sisters. Dalaygon ang Dios, Brad, may buntag. Aniya na sad ako karon madasigon nga mo pakalawat sa imuha. Karon ding Domingo ha, gisaulog nato ang Corpus Christi, ang balaang lawas ni Papa Jesus sa usa ka nga nagpresensya sa Holy Eucharist kanang pagkuan sa nang simba no. Magsugod ta sa ngalan samahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Pagkabalaan gayod ni ining pangilin din si Kristo mong atong kalanon. Ang iyang kasakit atong mahinumduman. Napuno ang atong kasing-kasing sa grasya ug kita nakadawat sa saad sa himaya nga umaabot. Tanan, amen. Basahon nato ang Ebanghelyo. Ato na ning shortcut sis no, sama sa akong gingon shortcut ra kay dili na nato kay taas na kayo kung paano nato ang unang pagbasa mga basahon. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, ninunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus o gisultian mahitungod sa gingharian sa Dios. O giayo niya ang mga masakiton. Sa pagkasalop na ang adlaw, nanuol kang Hesus ang mga napulog duha katinunan og mingon. Paagtua ang mga tawo sa kasigbit nga mga balangay og kaumahan aron mangitag pagkaon og abutanan kay hilit kining dapita. Apan mingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka tawo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo og papunduka sa tinagkalim-an. Gituman kini sa mga tinun-an o gipalingkod silang tanan. Nikuha si Jesus sa 5 ka pan og sa 2 ka isda. Og niyabat siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan og gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang
idulot sa mga tao. Nangaon ang mga nangaon og nangabusog silang tanan. Og human niini nakahipos ang mga tinun-an og napulog duha kabukag og salin sa mga tawo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pwede na. Brad, mayong buntag, no? Dalaygo ng Dios karon sa ako ng gingon, gisaulog na to ang Corpus Christi, sama sa nini, no? Mga igsoon, ang ebanghelyo usab nagtuki kini sama sa pagsimba kanato nga makadawat kita sa pulong sa Ginoo, makadungog kita sa pulong sa Ginoo ug makadawat sa balaang lawas ni Hesus. Mangutana kamo mga igsoon, Brad Jan, nganong balaan man na siya nga hostya ra man na? Mga igsoon, sama sa akong gipang ingon sa una nga kini once gali kining concentrated nga pan hostya nga maisa sa pare ug mahimo na siya, maturn na siya og lawas ni Papa Jesus. Sama sa paghambing sa ato ang ebanghelyo nga kita mga igsoon, no, tawhanon ra gyud na nga kini bitong kulang atong pagsalig ni Papa Jesus. Sama kato sa mga tinun-an nga donara sila'y sa kadaghan sa tao nga nanambong atong higayon, ha? Makahinumdum makapila to sis? 5,000, no? 5,000 nga mga tao nga nagpundok na ang mga masakiton. Eager kayo sila, dasig kayo silang maminaw sa pulong sa Ginoo. Kunya, nabalaka ang mga tinun-an sis, kay naara sila'y pila to ka panday, 5 ka pan, no? Ug 2 ka isda. Dili gud sa kitang mga tao, para gyud nato, no, dili gyud to kanang sapat, dili gyud to siya kanang kuan ba, dili kuwang ra gyud to sa imagine 5,000 ka tawo mo toy pakan-on nimo sa 5 ra ka pan og 2 ka isda, no? Dili gyud siya sakto. So pero kay Papa kay Jesus sobra na to, no? Imagine gimanduan ni Papa Jesus ang mga yang mga tinun-an. Palingkura ang mga tao og bahin-bahin na kapila to ka bahin-bahin na sila, gipalingkod tuod man, gipalingkod nila, unya ginikuha si Papa Jesus sa pan, gipikas-pikas niya, unya nagpasalamat, no, sama sa pagsimba nato, no, makakuan gyud ta, maobserbahan gyud nato, kuan gyud nato nga naa gyud masaksihan gyud nato ba, no, ang presensya ni Papa Jesus once nga katong duha man gud na god ang kining misa, ang liturgy of the word, kining liturhiya sa pulong ug liturhiya sa Eucharist, no? Unya sa kato sa ebanghelyo usab gipikas-pikas ni Papa Jesus, giisa nagpasalamat siya hantod gali nga daghan pa kayong sobra, Brad, no? 5 pila to ka bukag, 5 ka bukag, pila to ka kuan, 5 ka bukag ang sobra nya, daghan kayong sobra nya, duha, imagine 5 ra to ka pan nya, 2 ra ka isda, no? Mao gid kita kinalang kita mo salig ni Papa Jesus para kinang makuan ang kinibitong sa atong hunahuna nga dili siya sapat, mo sapat gyud mo sakto gyud na siya. Anitan kita naagi kay ako na ako'y sa gatos diri, dili siguro ni insakto para mo agto ko mo kuan ko, no, musuroy ko agto kog mall apan kini ang itaan gyud nagpaagi ni Papa Jesus nga masakto ra mga igsoon. Mao kita gidasig gyud ta sa pagsimba, no, sa matag Domingo, no, para masaksihan, makasaksi gyud ta og makadungog sa pulong sa Ginoo og makadawat sa balaang lawas ni Papa Jesus. Ikaw sis ning simba na pa karon? Wa pa unya pa, no, alas 3.
dalaygon ng Dios. Manghinaot ta mga igsoon. Kini mao ang kordero sa Dios nga nangwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Tanan, Ginoo, dili ko ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Magampo kita. Dios among amahan, makagagahom ug walay katapusan. Masaligon kaming magsampit kanimo nga ang lawas ni Kristo nga nadawat sa among igsoon nga si Nemesio magdala kaniya og malungtarong kabaskog sa hunahuna ug sa lawas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo magbendisyon kanato, manalipod kanato sa tanang dautan. Magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom ug maluluyon sa tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ng Dios. Dalaygon ng Dios. Karon ding Domingo ha mga igsoon, atong gisaulog ang Corpus Christi, no? Sa kaning magsimba nato matag Domingo, masaksihan yun nato ang kining pag sa liturhiya sa Eucharist, no, nga ang concentrated nga pan mahimo og kining balaang lawas ni Papa Jesus kana gyud makakuha, no. Ang mga Katoliko ra gyud na mga igso, kita ra gyud Katoliko murag kining nagsunod ana, no, ang uban wala, no. Dalaygon ng Dios. Pagsugod ta sa ngalan samahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Pagkabalaan gayud niining pangilin, diin si Kristo maong atong kalanon. Ang iyang kasakit atong nahinumduman. Napuno ang atong kasing-kasing sa grasya ug kita nakadawat sa saad sa himaya nga umaabot. Amen. Atong basahon ang Ebanghelyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagkasayod sa mga tao niini, minunot sila kaniya. Giabi-abi sila ni Hesus o gisultihan mahitungod sa gingharian sa Dios o giayo niya ang mga masakiton. Sa nagkasalop na ang adlaw, nanool kang Hesus ang napulog duha ka tinun-an og mingon. Paagtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay o kaumahan aron mangitag pagkaon o abutanan kay hilit kining dapita. Apan mingon si Jesus kanila, kamo ang maghatag kanilag pagkaon. Sila nanubag, 5 kapan og 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manlakaw kami og mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 katawo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, palingkura ang mga tawo og papunduka sa tinagkaliman. Gituman kini sa mga tinun-an og gipalingkod silang tanan. Mikuha si Jesus sa 5 kapan
og sa duha ka isda og ni yahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag niya kini sa mga tinun-an aron ilang idulot sa mga tawo. Nangaon og nangabusog silang tanan ug human niini nakahipos ang mga tinun-an ug napulog duha kabukag nga salin sa mga tawo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Daygon kayo ang Kristo, si Papa Jesus, mga igsoon, no? Kay hangtod kay karon nagpadayon gyapon ko nga mohatag kaninyo Brad sa kining balaan karon timing sad kay no kay gisaulog nato ang Corpus Christi kining balaang Eucharistia no na ang ubang mga sikta mingon nga nganong malaan man na siya nga pan ra man na siya ordinaryong pan mga igsoon wala sila nasayod nga sama sa giisan na gali o gibindisyonan na sa pari ang usa ka pan mahimo na motor na siya og lawas ni Papa Jesus dalaygon ken Dios no kana gyud ang sama sa kining ebanghelyo karon nga lain sad nga paagi no kung atong ihambing sa misa mura na siya po nagmisa mga igsoon no kay kita sa bagang sa kadaghan sa tawo nga mosimba unya kini sa ebanghelyo atong ikumpara nga ang mga tawo nagpundok mga madasigon nga maminaw sa pulong ni Papa Jesus og lain sa ni siya kay nagpakaon man si Papa Jesus unya kini nagpundok ta nasaksihan jud nato sa pagsimba nato sa matag Domingo ang pag-usab sa concentrated nga pan into sa body ni Papa Jesus mga igsoon. Nya kini lagi kining nag-explicar sa ninyo siya nga ang ato ang walay pagsalig no kulang pagsalig ni Papa Jesus kay sa ang mga tinun-an ningon nga pagtuwa kining mga tawhana imagine 5,000 pagtuwa kini sa mga laing-laing kawan niya kag pangitaag og pagkaon gingnan sila Papa Jesus kamoy magpakaon nila so unsaon man ato sa kining sa atong tawhanon nga kuan unsaon mapapakaon nga naaraman tay pila ra to 5 ka pan ug 2 ka isda sa 5,000 nga tawo apan kini kana dili na sakto nato no dili sapat gyud nato kay tawo ra man ta apan kato ni Papa Jesus way imposible sa 2 ka pan gipakaon niya ang 5,000 nga tawo nga giunsa mao gyud katong milagro no pilay istorya gikuha ni Papa Jesus ang pan unya gipikas-pikas niya sa di ta mo tuo naa pag 12 ka bukag nga nabilin imagine na sa 5 ka pan mao gitoy milagro mga igsoon no nga kining sa 5 ka pan ug 2 ka isda gihimo niyang daghan no sobra pagali no sa atong kita atong mga tinuan ingon nga unsaon man na pagkuan niya kuwang pa man na walay kuwang ni Papa Jesus walay imposible no kita ato sa nang kuanon nga wala gyud kumutuo lang ta mosalig lang gyud ta ni Papa Jesus no wa gyud imposible mga igsoon no ato gyud nung ibutang sa ato yung kasing-kasing kining kuan ba unya mga igsoon another sad ang ebanghelyo nagkuan sa na nga kita nga mosimba kita mga igsoon
dili lang ka ng simba nga ighuman og simba mo kuan gyapon atong naandan nga mga sayop, no? Tawhanon nga kinaiya ba uban ba dili tinano ang uban magmarites ana ba, no? Aw ka na di man nga namawa, no? Kuan gyapon ba gumagsimba para useless lang gyapon, no? Nga nagsimba ta apa no ato yung kuanon nga kita mooy mo atong ipaambit sa atong unsay atong nadungog. Sama sa akong karon gibuhat mga igsoon, ako nagpaambit ninyo sa pulong sa Ginoo, no? Ato unta nang ipaambit sa atong silingan, no, mga igsoon, kung mahimo nato, no? Ato unta nang himuon mga igsoon kay mao manay dalaygon nga buhat, no? Kay niya na mas Papa Jesus nga kamoy magpakaon. So atong ikuan nga dili literal nga magpakaon niya. Atong i-share sa atong nahibaw-an, no? Sa pagsimba nato atong nadungog nga ebanghelyo ato sang mag-story magdili kay ang uban maghisgot-hisgot sa oy si kuano si brother diyan naunsa na siya murag na tulilik no na kay kuano kay ana ra bang uban na kuan ba nganong na siya mahibong sila ba nga mo lagi na nausab pagka ang mga igsoon kung usbon gyud kas Ginoo wala gi imposible, no? Kaya ako maka-experience gyud ako mga igsoon. Sa akong kagulingon ba, giunsa ako pag-usab ni Papa Jesus nga hantod na ani ana ako karon. Imbis sa katong akong na mga katong dili maayong buhat ba. So ako hinahinay na nako og kuan nga makahuna-huna ko mga igsoon ba nga uy nangalagad ba kung Papa Jesus makasa taani. So kung naa ka sa kining pangalagan mga igsoon, makahuna-huna kag kuan ba, makahuna ka kung palitan katod imo ang naanda nimong buhaton nga sayop to siya. Makahuna-huna ka ako pa ba tong buhaton, no? Dili na mga igsoon. Kaya na naman ka ni Papa Jesus. Ang espiritu ni Papa Jesus anaa man nimo. Makakuan jud ana kayo sa akong kasing-kasing mga igsoon, no? Sama ako karon kinsa may magtuo nga ako usa ka siman na niundang suman niya karon nangalagad ni Papa Jesus nagpakalawat ninyong duha, no? Kisa may magtuo na Brad wala, no? siguro mga ikuan na to wag gid katuo even ako di ko makatuo mga igsoon diyon sa ako pag usab ni Papa Jesus, no? Dalaygon kan Dios palihog. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Tanan, Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo. Sa ngalan ni Sis, ang papaha ikaw lang ba na? Ako yung ko niya. Magampo kita. Dios ang mga mahan, makagagahom ug walay katapusan. Masaligon kaming nagsampit kanimo nga ang lawas ni Kristo nga dadawat sa among duha ka igsoon nga si Sister Pidila magdala kanila og malungtarong kabaskog sa hunahuna og sa lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo magbendisyon kanato. Manalipod kanato sa tanang dautan o magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom og maluluyon sa tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ng Dios.